Sa bukid nga among gipuy-an, Good morning, mga lisod guys. ka ayong Nandito kami ngayon agianan, sa site dagkong kung batulat saan kami tay nagtitricycle latayan, padulong sa kasagingan. Ito yung Sa bukid nga among gipuy-an, lisod ka ayong agianan, dagkong batulat tay latayan, padulong sa kasagingan. Ay, panahon kung wala misudan, musuroy mi sa kalasangan, lingi-lingi kami sa kadaplinan, basin og naay baksan.